Asa na kay sige mura ron no? Wala jud ko'y balita ato ba? Sukad nga nagbulag mi. Sige nga to lang iyang naw. Gimingaw pud baya ko. Dugay-dugay pud baya mi ato. Almost 1 year pud kong nagantos. Nagantos sa kalagot siyang naw. Asa na kahero no? Bisan lang untag mo agi diri ah. Wala jud. And I'm feeling good. Taysa. Murag kaila mo ko ani. Murag ka mayong-mayong sa kong ex ba? Nani? Oh, tanawa ra. Gimura. Tuyo? Unsay tuyo gud ba? Tuyo ka na ikaw po na. Oh, it's me. Tumboy bangag. Hala, I'm blooming na lagi ka ron. Bago na lagi kang gupit. Aw, maura gud gihapon. Gwapo. Di ko ilay rin sa una do. Iba ni motor? Ay oh, nakapalit kog bagong motor. Wow, asenso na kay ka ba? Ay oh, gikaluyan pod so kadag bulag ta. So di malas kasi mong kinabuhi. Ha? Oo, relax lang. Nangugat na po na mong naw. Naka-imbryo na yung kagkalagay. Ikaw ba, wag yapong ka na bago ba? Butik mall yapong kigagnaw. Kasi makakulata, maguro kong tomboy ron. Atik-atik di kulata para makachansing sa kuha. Wow, hilas yarn. Tukad lang kayo nagwapo ko, paduldool din ka. Nagbadyakan dira, gwapo. Ay sus, una-una in love ya kay kasakwa sa una. Karon di ay. Huy. Napay padila-dila o, mura jug baksan. Baksa na yung balikusan, tika. Aw, kung balikusan ko nimo, ubalos pug ko. Ako ang halo nga mutukob sa imo. Wala kang taloy. Wala kang taloy. Bitaw gimura, nadyo ka usaban nimong naw. Sa una, tuldok pa na imong ping sa imong naw. Karon ni katag na. Bless mo na. Walang taloy. Bitaw gimura, nadyo ka usaban jud. Pati mo si Nina. Sa una, yelo kayo. Karon, kulor-kulor na. Bagay. Aw, bagay. Uy, ang imo lang buhok. Huwag kausaban. Tuskig lang gapon. Mas ganahanan ako. Bakit pinanpan ni mo? Ay, sorry na, good. Magbalik na ta. Horas yung gaya mo mga lalaki mo. Sige, magbalik ta. Yes, maglats na ta. Wow, agad-agad. Lads yun.